Dili mamugos ang Ginoo sa imuha nga mosulod sa imong kasing-kasing. Tagaan kag karapatan ni God nga magdesisyon. Ang gusto ni God nga kinasing-kasing nga pagpasulod ng iyang gusto. Kinasing-kasing ibig sabihin tinud-anay nga pasudlon nimo ang imong amahan sa imuhang kasing-kasing sa imong kinabuhi. Dili siya mamugos sa imuha. Gusto niya ikaw ang magdesisyon, ana. Sarili nimong desisyon. Dili kaniya pangunahan ing ana ka maayo ang atong amahan. Ing ana siya ka mahigugmaon. Bisan pa man wala nimo siya gipasulod sa imong kasing-kasing, pero gihigugma kaniya, alagaan kaniya, giprotektahan kaniya sa tanang panahon. Sa tanang panahon nga usahay hapit na ka madiskrasya, pero naa siya nga nagprotekta sa imuha. Kagitagaan kaniya og chance nga mabag-o ka. Tagaan kaniya og chance nga pasudlon nimo si God sa imong kinabuhi. Dili gusto ang Ginoo nga malaglag ka sa impyerno. Ang gusto sa Ginoo nga naa ka magbaton kag relasyon sa iyaha. Gitagaan kaniyang chance nga mabag-o ka, mubuhat ka og lakang nga para mapaduol ka sa iyaha. Maunay gusto sa Ginoo, gihigugma kaniya kung kabalo lang ka ana. Ang gugma sa Ginoo sa imuha dako kaayo, dili matungkad sa imong mga tiil. Mauna ang gugma sa Ginoo. Murag dagat nga di nimo matungkad sa kalalom. Mauna ang gugma ni God sa imong life. Dili ba nimo kayang higugmaon ang Ginoo? Dili ba nimo kayang pagbigyan ang Ginoo nga mosulod sa imong kasing-kasing karon? Unsa man ang imong gipaabot, wala ta nakabalo sa atong kinabuhi. Si God lang ang nakabalo. So karon gitagaan ka og chance ni God nga magbag-o, nga pahintulutan nimo nga mosulod si God sa imong kasing-kasing, nga siya ang mag-manage sa imong life, nga isurrender nimo sa iyaha ang imong kinabuhi, nga i-accept nimo si Jesus as your personal savior sa imong kinabuhi. Grabe ang gugma ni God sa imuha. Gipakamatyan kaniya. Gipakamatyan niya tanang mga sala nato. Maoray gusto ni God sa atong kasing-kasing nga isurrender nimo ang imong kinabuhi sa iyaha para siya ang mulihok para sa imuha. Siya ang mubuhat og milagro para sa imong kinabuhi. Ana ka mahigugmaon ang atong amahan. So ayaw sayangi ang imong kinabuhi nga wala lang. Ayaw sayangi ang imong kinabuhi diri sa kalibutan nga wala lang. Kailangan while you are here, kailangan naata diri sa kalibutan makapalipay ta sa Ginoo. Mapalipay nato ang atong amahan nga naa sa langit para dili ta magsisi sa atong kinabuhi. Kay sa tinuod lang naagyoy impyerno. Yes, karon gani bisan mapasok ta, di ba masakitan ta. Unsa pa kag ibutang ta sa impyerno? Makaya ba na nimo? Diba dili na to kaya og dili gusto ang Ginoo nga maimpyerno ta. Kay gihigugma ta niya. Ang gusto niya nga didto ka mukuyog ka sa iyaha, nga magkuyog mo didto sa langit. Maunay gusto sa Ginoo. Dili siya gusto nga maimpyerno ang iyang mga anak. Maunang gitagaan ta niyang chance diri sa kalibutan nga mangayo og pasaylo. Makakasala ta pero ang atong amahan mahigugmaon, maluluyon. Permente siya nagpasaylo sa tua. Permente ta niya gipasaylo. Diba? Ing ana ka maayo ang atong amahan sa atong kinabuhi. Dili nato sayangon ang pagkakataon no nga gihatag ni God sa atong kinabuhi. Kailangan tinuod gyud nga relasyon, dili atik-atik. Ibig sabihin anang tinuod, mo follow ka kay God kung